Ti masak bayan. Pidak ti amin, tapno makaadal ka lang anaimbag, Risa, anak ko. Agyaman nagtatang. Di kaya't kau, agbalin kanto ang maestra dito lugar tayo. Awan ton timang tagtagibasit ka na tayo ang pamilya. Wen tatang. Nagrigat ti panagbiag tayo, anak. Iswa ka na yun ka palagipan, alalay ngam ti agadal. Why? Wen tatang. Sapay lang uma, tadi nagpayag ni ti arapaap ko kang karisa. Ay na, adda ka man nandito'y talon mau, kabagis rudeng. Kasladi ka mabanbanaw. Ay, para kinirisa nga nagkoder aramida, iso nga gag-agawa ang kabagays. Kaya't ko ang makaadala na imbagjay ka anakam. Ay katuan angam di kamutan agin ina na kabagays. Amangan numakaala kamut iti sakit mo, iti kastangar aramidaw. Labig sa ti kararag ko, ni Apo Diyos kabagays. Iso sa anak ngagsakay. Kabagis rudeng. Awan, di rumpa nga pagkanagam kanya kabagays. Kabalak na ito ng aramidag. Nangato nga men, ti arapaap ka para iti anak ko. Agbalintaw ang maestra dito lugar tayaw. Kumusta ma iti panagadal mo, Risa, kaanakan? Nasayaat mo at Auntie Delia. Nagagat ni tatang mo ama pa nagtrabaho, iti taltalon na. Tapno at dala ang gastusam ama pa nag-eskwela. Masyanak pa yun kan kwa na. Mababainak launay kini tatang ko, Auntie. Isu alala ingak matyagadal. Ay katrumpang laang ari sa kaanakan. Agsakit lakit di tinakam kan kanitatang mau. No paayom ti kayat na mapasama. Auntie. No kasapulam ti tulong kau. Ibagam lang kanya. Si dada anak at tumulong ka, kaanakan. Ay, panawa mong daytan inawa manakaw. Si akong ti mga ramit itinayta. Ingka kidialaan di librom tag review ka. Nalaka lang dating aramidan, tatang. Siya kaun. Mapangka na jay salas kat alam jay librom tag basa-basa ka. Tatang. Ay, saan kumanatang kanti ulom, Risa? Arami di mong di bagbaga. Wen, tatang. Agar mo sarkan, sakpay amapan kay di pagadalan niyo, anak ko. Nagsapa kayo matan na nagluto iti pagarmusaran, tatang? Aywan yak ngamin kayat na mabisinan ka mapan di pagadalan. Tatang. Alag, tukaw kalitan tamalangkan. Wen, tatang. At dakamat gayam dito anak katugaw. Ite ka pa isapsapulin ha, Risa. Ni, si kamit gaya marandi. Apa yung sapsapulan na? Kwa? Awan, kaya't ka lang nga makita. Anya? Saan ka nga minanakita di kalman diti pagadalan? Kaputa sa anak kasimret. At da ngamin na panak. Randy. At da ka di pa'y klase mita, Risa? Awanan. Urnosik lang dagito'y gamit ko. Kalpasan na, agawid akton. Kwa. At da kumapay pangawisakan ka. Sa dino? Inta mga niti restaurant. Ay na, pasensyakan, Randy. Naskin nga agawid ak adagos, kalpasan ti klase. Mabita lang mo tamangan. Please. Randy. At pagpakaasya, Risa. Mabalin ka di akatuay na kamapan mga niti restaurant. Sige man lang. Tapno saan ka gumura kanya? Oh, yes! Dati kayat ko kang Risa. Di ka matanagan. Siyak na gastos. Kan itulod kan tumata ni Jabalayo. Ay na, kabagays. Itay kapay apumanag na dito'y parangan yaw. Apay aya. Maliban, di pala nagawid ni Risa ang anak ko, kabagays. Ang mga nadapay klase na, kabagis. Di ka kadiunay agdandanag. Wala nga nakasangpit kumani di kasto nga oras. Sa dino nga tinapnapanan na. Kasla di nakdengdenggan kabagis ruting. Ang mga nadapay di pagadalan,
Isuasan pa yan agawid. Ay, kabagays. Agawid tulad ta, numalpasan ti klase na. Punasong ka di day ta panagtandanag mo, kabagis rudeng. Apay nga itakalain nga sumangpet, Risa. Sumipnitan. Pasensya kayong tatang. Saanan ang maulit? Agpapaaram ka sa mo di siya pagadalan yaw. Tatang, Gumarang ganjang kamutan. Agpodno ka man kanyag. Napan ka ka din nakidait. Iswa simangpet kay titis oras. napan kami lanangan iti restaurant kinirandi akaadanak, tatang. Kuna akong kahit nga damading aramidam. Lalaki magayam ti kakuyog mo. Iswa na sipngitan ka na nagaway. Tatang, Oy, Risa, di ka kararami di tijak kaya tapno na saya at kamutanyak. Ha? tatang. Tandaan am data. Wen, tatang. Apay nakal uli magkarisa. Nagliday ti rupa ma. Apay ka di. Kuwan, awan day tirandi. Di naklatan ikaskaso. May papankatikin ni tatang mo. Iso analiday ka manin. Wen, Randi. Inong tanak ni tatang, idinasip nga tanak anagawid ijay balay. Pasensya ka na. Siyak tiga po na no apay ngayon tanda ka. Di mon panunutin day jay. Istrikto lang amin ni tatang ko. Di na kaya't amarabyanak nga agawid. Mawata, Krisa. Sige mapana kon iti sumaruno a subject ko. O sige. Aganan ka, Risa. Basit lagi na panaguray. Aktor pusid ni Risa nga anak ko, kabagays. Nasaya at nukas ta kabagays. Makunaktaon nga da nagbanagan dagiti bambannog kao amang papaadal kang kuana. Kabagays. No si bibiyag pa'y kumaday di asawak sigurado ang maragsakan nitan. Kaputa, dandanayin ti pa nagturpos ni Risa iti kulihiyaw. At tanton maestra nga anak mo kabagays. Ayun ken ka nakamait. Awan ton timang tagtagipasit ka na tayo. Kaputa, danton maestra nga anak kao. Kabagays. Iso nga anusak matyag trabaho iti talon kao. Tapnod na pangalagi ti gastusin di anak kao nga agadal. Sumagmamanulangan na bulan. Agturpos tayo iti kolehyo, Risa. Wen, Randi. Maragsakan lakit din ni tatang numadanon day takan nito. Agkuyog tanto matlang ag-review. Kaya't kung amin adwata makapasa iti board exam. Sikaman. Kaya't kumatdata. Tapno adda kadwak nga review. Risa, di kanto ko magbalbaliw kanya ka. Apay ana ibagam data. Amkag namin, nga mga numaysakan to na may stragat, malipatan lakton. Sika talaga. Agkakanat dagiti bagbagam. Apay ko maamalipatan ka. Ken may sa, agpada talaang iti kurso. Saan aday tati kayat ko asawen? Ha? Ang mga nagbali itong tiliknam kanya, kas may sana singadagayam mo. Mabuti ngak namin. Ang mga di nakton paganano. Ay, yak maawatan dagiti ibagbagam, Randy. Sana ko nagpalpalikaw pa eh. Ma'am, nalablabos pa yung gayam ti pangibilbilangagan ka. Anya? Ay ayatan ka, Risa. Randy. Pagkawanan na kumano ni bagakta ito eh. Ngan, dahi tatipod no marikrik na. Di nakman rabakan iti kasta. Saan? Saan ka rabrabakan? Talaga nga gayatak kan ka, Risa. Kablawan ka, anak ko. Nakaturpos ka ni di kuleyaw.
Tilayangan pa nag-board exam mo ti Aramida, tapno naan anay kan ang maestra. Agyaman nagtatang. Di kang talaga ko, igastusak ti panangalami ti board exam. Ipampanlakil ka dito lugar kayaw. Tatang. Wen, kahit gaputan nakaturpos kaan. Parchik mo't aja may sa akal din kao, imbagla pagsasanguan dagiti kakabagyan tayaw. Ala, nakayulag ta ti makaam mo, tatang. Ato ti kwarta nga ramada mi ti panagrepyo malakaw. Nailalay nga muwain. Wen, tatang, katagyaman na ka. Mangnamnama kayong aramidat ni amin, tapno maipasakto ti board exam ko. Day tama, di kayat ko ang mga gananakaw. No may sakan to na maestra. Napintas taon di panagbiyak ta. Wen, tatang. Kahit sa dinaw, di kayat mo ang pag-reviewan ngay. Ijay syudad. Ado ti review center ijay amabalin ko apapanan. Si kalata ti makamaw. Asa na balay, ta itin kumit ti kwarta ka sa pulam. Nakasagana ka din ang mapan iti review center. Wen, nakasagana akon. Manugot ka din ni tatang mo nga syudad ti papanam. Wen, Randy, impakadak matlakin ni tatang ko dayta. Nasayat nga rot ano kastarisa. Adam mo ka mapalin mo ang pagabangan, bayat ti pa nag-review. Kasta ka di? Wen risa, isungawan ti rumpay nga pagtanagam. At dagaya man ijay syudad ni Risa, kabagay. Ay, wen ka ba guys? Napan nag-review dyan ka na kami kay syudad para itikin na maestra. Ay, no, maipasa ni Risa ti board exam. Naan-anay ito na maestra ka ba guys? Ay, nakabagas. At damot lang ang nagbanagan dagiti pampanugmaw. At tantumatan kaanakak ang maestra. Ay, wala ka ba guys? Maestra ko naman. Mabainto mataladag iti karuba mang lais kanyak. Rapien ka ba, guys? At nakapayla dito'y paraangan ang nakatugaw. Wen ka ba guys? Pampanunutik lang ni Risa nga nagkaw di syudad. Kumusta nga tanti pa nag-review na ijay? Ay nakabagay, sigurado nga aramidin ni Risa ti amain. Tapno makapasanto iti eksaminasyon. Agbalintun ang maestra ti anak mo. Ay, rumbang lang nga ramitan na ti amin, tapno makapasa ka ba guys? At doon tinagastos ko iti panagadal na sika. Dandan ni Jack pa yun agina na. Tapno lang nga damited ko apang matrikula na. Talagang amin na kayat ko ang makaadal di ka anakam ka ba guys? Ala, sumrag kakit din di tabalay mo kabagis. Rabi una yan. At nakapayla dito'y paraangan niya ngagpampanunod. Saan nagpahingamin ngagtuklap ka ba guys? Ala, yun ang namlatan tiya gawid. Sumre kag tulatan di tabalay no madamdama. Ano ka di mo't lang tinaadal mo iti syudad iti pa nag-review manakaw? Untatang. Ala, magtidak tuman iti gastusan para iti examination mo. Agyaman nagtatang. Adon tirigrigat yu kanya. Maasyanak pa yun kada kayo. Ay, di mo pang panunutan day ta. Pag-rebengak nga ma'am, di mang paadal kang ka. Tatang. Saan na ka mapampanong nagtrap-trabaho iti talon ka o basta damaited ko kang kagastusan. Tatang. Alagi na nakananakaw. Amo ka na banog ka nagkapaw dyan syudad. Kumusta ka ba, guys? Napan ka din nag-exam ni Risa. Wen ka ba guys? Nasapay tayo na pa nag-exam. Sigurado na makapasa ti anak ko ta nagdala ni ti review center. Dakal tinamnaman na makapasa ka ba, guys? Nasirib jay anak mo. Ay, natawid na ati kinasirip ko ka ba guys? So apat siya ka makapasa di anak ko. Ka ba, guys? Iti saan ngagbayag at danton maestra nga anak ko ka ba guys? Kumusta ti kalkalpas nga exam, Risa? Madandanagan na, Randy. Uri siya karod. Agpada tayo ti marikrik na.
Masapol ang makapasata, Randy. Pampanunutot ngamin ni tatang ko. Adun ti sakripisyo na iti panagadal ko. Isu arong banglaang ang maipasak ti examination. Risa, Maasyanak na unay kini tatang ko. Dandan ni saanan nga agina na nga agtrabaho iti talon na. Tapno at dalamayawat na kanyak akwarta. Risa, Nangato matera pa ko para kada kami kini tatang. Kaya't ko ti makatulong kan ko na. resulta lang ti mo uray Risa anak kao. Mamati aklaunay ang nakapasaka. Wan tatang, urayan tayo lang ang ti resulta ti examination. Itapay laeng kablawan ka na nakaw. May sakan to na maestra. Di kaya't kao, dito'y kalugar tayo nga gisuraw. Tatang, Well, di paniknik mo man ka nagitimang lalais kada tayo, akabalan tayo matiagbiyaga na namay, sana pasing arigat, di mapadpadasan tayo. tatang, Ay, maragsa ka nakmayat, kapota andan ton anak ko, ang maestra! Ha? Ano si kaya sa wanda ito, Risa? Awan ba't tinagan mo itilistahan dagitin nakapasa ang maestra? ha? Saan ka nakapasa ang maestra, Risa? Tatang, di kay ko magpungtut. Inaramid ko mati amin tapno makapasaan. Anya kay naramid ti amin nasasawam? No naramid mo ti amin, di na kumanagan mo itilistahan dagitin nakapasa. Baka wanendak no pinaay kayo, tatang. Jakmat na gayatan da ito. Di ka man nagsanit-sanit na nga. Nagdakal, tinagasgastos ko kang ka. Pinagadal kay Tustaw. Itastastaw, di subad mo kanya. Baka wanendak, tatang. Bakaw-bakawalan, pumanaw ka sa salban. Ang mga nudyak magapagtagtog. Madangran kamay. Tatang. Pumanaw ka ko na. Kat saan kang nagparparang kanya kitikaanuan. Sige, palaw! Ay na, kabagays, saan arumbang a pinapanaw mo ni Risa? Saan namot anagayatan asaan ang makapasa iti kina maestra? Anya saan ka no nag-review-review pa eh? Pinainak isarumbang lang kang kuha natin mapapanaw ka ba guys? Anak mo ni Risa, kabagays. Maawa Di ka naman mo. sumanauman di ta ka bagis nilya. Awan mo tinitutulong mo kanya ka ng padal ka ni Risa. Kabagays. Kababain ka dagiti ka ruba. Asaan ala ka pa sa ni Risa iti kina maestra. Ay na, ay langit di ko na enda. Di pagpagadan, ngawan ang muna, ababag. Isangit mo lang Risa. Tapno malagkan ang tirig niya. Kasanwa kitan, Randy. Pinapanaw na ko ni tatang Ijabalaymi. Di kagdanak. Adda ka tumulong ka na. Randy. No kayat mo, agnayad ka ni di balay. Kasaritak ni manang ko. Anya? Nakapasag kasmay sa ati Risa. Matulungan ka ti magparpari ko lang. Ulitin. Nakasagana ka tumulong kang gagabuta. Ay bayadan ka. Randy. No saan ka man na nakapasayta. Ang dabay mo't sumaron na agundaway. Tulungan ka, Risa. Randy. Amok nga naramid mo mati amin. Mamati ka na sirip ka. Iso di ka mapukawan itinamnama. Patyak, makapasakan to matlaang. Randy. Saan pa yada ito tigibos ti amin? At tupay na pintas agasa, nga uray kang ka. Makatawinan, tinapalabas, manipot, pinapanaw ko ni Risa nga anak ko kabagays. Ay na, at papapawi ak, ikiday dyan ngay naramid ko. Mailiwak pa ikitin kan kuha na kabagis. Ay na, kabagis. Di ka kayat asideran. Ita, naamiris mon abid daw ti panang papanaw mo iti anak mo. Kabagis. Nasingpet ni Risa nga anak mo, kabagis. Patyag nga agawid tumutlaang dayjay. Ay na, sapay la kumaa kabagis.
Agkararag kakitday nga agawidan ni Risa. Saan nga amo ni Risa dagi mulay ti sakit tinakam. Mamati ak nga agsublimot la dito'y lugar tayaw, kabagays. Oh, makitam? Nakapasakan iti may kadwagon daway, Risa. May sakay ta na maestra. Agyaman nak na unang ititulong mo, Randy. Sigurado ang maragsakan mo't itan ni tatang ko. Anyang aro ti panggap mo ita? Agsubli akon iji balay mi. May samot tan atawan ajak nakita ni tatang ko. Mailiwak mo tan gan ko na. Sikalat ti makamo, Risa. Ilawlawag ko kan ko na. No apay asa anak ang nagparparang iti makatawan. Kaya't ko ngamin ama ipamaysa ti panagrepaso. Ha? Risa? Anak ko! Wan tatang. Siya dito eh. Ay, nagyaman na ang anak ko. So nagsubli ka ba't langit dito'y balay? May ako na hinggang ka. Pagkawanin lang anak ko. Tatang, di kay agpakawan kanya. Maawatan kayo. Nagawid na. Taipakaamok kada kayo amay saan itan anaan-anay ang maestra. Anya? Maestra ka itan? Anak ko? Un tatang, naipasakit may kadwa agundaway ti board exam. Isong awanan ti rumbang apagdanagan niyo. Ay, nagyaman na, Diyos ko. Sa anak ang nagimula iti sakit tinakam, tatang. Nagbalin akarit kanyak ti amin. Da kayo tinagbalin nga inspirasyon ko. Risa, anak, pagkawanin na ko, ma. Ay natatang, himatin yung dagijay. Agyaman tayo kit di iti apo. Gaputa ginengeg na dagiti kararag ko. Amatunoy ko ti arapaap ko nga agbalin anan-anay a maestra. Uy, anak ko. Ay, no, professional kagaya man. Nakaragragsakak para kang ka. Kahit naiulitagtagkid daw iti pamakawan kang ka, Risa. Sakripisyo ti kasapulan tapno magunod mo ti arapaap mo. Bueno gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyak. Ti tao. Musical scoring. Eli Palacio. Insurat ni Macy Malu. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami. Naimbang nga orasyo gagayam. Itagon daway sa balimanan nga istorya tintay drama dito YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Ngayon kami sagot kada kayo. Dito'y drama tayo. Biyak. Di tao. Umayak man manang. Ay, ni, ana, ay, sumber ka ah. Umay ka. Agyaman nak manang. Anyat kagaram. Kwa. Umayak ko mabumulod iti kwarta manang. Damag ko ngamin na naglako kayo kano iti pinyayo. Pag-enroll ko madya ka anak ka manang. Bayadak tumod laang. Ay, awak magkwarta kon ana. Gimatangak nga mina iti tsinso nila kay ko. Ay, kasta ya. Ang nukayat mo ba, gatang kon, tawid mo adaga kan ni nanang. Ha? Di yung mga lamas asikason day jay adagayo. Iso nga ila ko yung laangin. Ay, ikwa. Ay na, mayat kan ading ko. Mapakinabangam pa iti kwarta, mapaglakwam. Kunami nga ron ngayon ton adda kwarta mi kat pabuldoser mi, tanapintas day dya mapatan manang. Ay na, kaanong tupay day ta? Nangin na ti abang ti bulldozer itan. Pangalaan nyo nga iti pagpabuldozer yaw. Ha? Ila ko yukit din, ading ko. Siyak ti manggatang. Ni, adamot gayang paggatang mo manang. Ha?
itawid mo adaga? Ay, kwa. Pagsaritaan minto pa yung agasawa, manang. Sikat ang desisyon. Saan ajay asawam, Awan bibiyang na iti daytoy. Ta saan na mo tatawid, ti daga. Si kamot, ti akin tawid, iti dayjay, ading ko. Iso nga ila kumun kanya. Mabitlaing. Atoy. Ala, 5,000 dayta, ading ko. Advance abayad ko daytan. Anya, ilakom titawid mo adaga, ana. Uwan ko mananang. Gipit kami ngamin talaga. Pag-enroll siya po ko yung. Ay, sayang day, jay ano ilakom, ana. Ay, nanang, sana sayang. Siyak mo timang gatang. Awan mo sabsabali, sana yan, nanang. Kin may isa. Di da mo lamas asikaso day daga. Nakasamsamakan. Di da mo umasangwa mulaan. Di da klak matultulan. Naglawat imulmulaak iti pinya. Laya, kanda dumapay. Nalawa pa'y tayo minulaan mi iti aba. Bayadam nga ruden manang, takasapulan mi talaga ti kwarta. Sige, ading ko. Umay ka. Mapanta, ijay silid. Ha? 3,000 pesos, manang? Wan, ading ko, ay na, pasensya ka, tani, awan mo't pagkas ko. Installment pa'y laeng Sa nabalit binulan mo't nga agbayad Manang, No, agbayad to iti matrikula, jay anak mo, ay umay kalaang kanyak. Tamang tudak. Alala, awate munday ta. May mayaton ati kasta. Ngamtay pulos ngawan. Takal mo't daytan 3,000 pisos ko naman. Pangalaan pa'y iti kastangay. Malalala, itulin munday ta 3,000 atin ko. sige nga rod manang. Mapanak man nagbakasyon ni dyan lugar da Mario Pasita. Ay na, nagaddayaw. Mabandog kayo lang agbiyahe. Sudan ate eban nyo dito Kano mapan kayo idjay, amangan no saan da kayong tuman na palubusan nun nga agawid. Isudan ti umay dito nanang. Naganda yun tumot nga minti lugar dyan inasawa na. Isu nga ro di kay mapanan. Tama bandog kayo lang agbiyahe. Agasam ta 8 nga oras ti biyahe nga Maktangan kayo lang agbiyahe, nanang. Kaya't nangarod tagaliwaksay. Apay ay alap na bakit? Ay na, saan? Ang mga nutila may pagpagadang tumanan kaninanang. Ang mga no suksugan da. Tapno isudan to, tipang tidan ni nanang itinabatbati adagana. Ha? Datayo, tirumpen amang ipatawidan ni nanang itinapati adagana. Datayo, ti kadkadwa na dito balay. Nukas jay nga agsakit. Syakmat, ti mga asikasukan ko na. Siyak, ti gumatang iti vitamins na. Ken siyak, ti mangpakan ken kwa na. Isuarong banglaeng asyak, ti pangipatawidan na iti dagana. Apay, di ka pa lamap ititawid mo ay apasita. Norarigan, sikat ti kalawaan ititawid. Tas ika mo tinakakaamuan ang gudgudwa kadag ititawid yo. Pinilim pa tinapintas ti lokasyon na. Ay na, sumanao ka man ako na akon, Berting! Ha? Mayroon ranod ka mata! Para maglakad at tayo asang kapamilya tiraramid. Sanaya, siya ti inauna babae. Iso rumbang laang tinaramid ko. Awan na, no di ka agbalin awais itan. Ay, awan ti magimulap. No agkuneng ka. Awan na, matay ka anak ka nga, Berteng. Pinapintas yung magaya man tayo family house tayo, pasita. Ay, kawan na. Saan tayo na family house da ito Manong Mario. Kahit ko asawan, balay min da ito Tada kami iti asawa ng papintas. Saan ama ko na family house tayo. Balay min da ito Manong. Impatawi din ni nanang kada kami. Tada kami timang pakpakan ka ni nanang. Pasensya kan Manong ang nasaysayatan tay ibagak ti agpayso. Amangan ki dino adapaylan namnamaen nyo pagbibingayan tayo. Awanan. Kasta ay ating ko. Katuwa na. No kayat yo ti umay agbakasyon. Umay kayo latamot
Ta silulukat mo to'y balay me. Para kada kayo, Manong Mario. Agyaman na kating ko. Ay, kanun gayam. Ang mga nuada mo mabayar, itidaga. Abay, ila kong mutan, tayo daga, Manong. Huwag ko ma. At ang kami nilakla ko da tagay, di lugar da bakit. Kahit may agatangan, gamawan pagkatang mi. Iso na panunot ko ngay lako lang ang titawid ko adaga dito eh. Ay, sige Siya kung timang gatang. Ay, ako ay sa bali ko mabayar, ading. Nay, apay Manong, di mo kaya siya timang gatang. Saan ba takasta? At na ipaganyan na kanya. Di ka masaksakitan ha. Hanggang binarat mo ka no, tidagana. Installment pa eh. Ay na. Talaga mo dakas di presyo di dagana. Tanakita mat. Pinabuldoser kon. Pag namarak mo ado ti gastos ko iti ataka. Si Kamano nga, di mo ila ko iti sa bali da jay. Siyak, ti manggatang. Mayat ka man no saan. Ken, siyak mo tan, ti mangibagay ti presyo na. Presyong agkapsat mo tan, Manong? Musab sa bali. Sana ya? Ila ko yung lagayam nagititawid yu adaga. Sa nabali nanang, tayo gatang mi matiti sa bali adaga. At adaga agatangan mi, di lugar na bakit. Ay, nananang. Saan da mutla ang mapagnumaran ti dagada dito eh. Saan da ang masikaso? Iso na sa isaya at no ila ko dalangin. Ken may siya mo ti manggatang. Awan sabsabali, nanang. Sana mapukaw ti daga ngayon patawid yo kadagiti kakabsat ko. Ta, siyak mutlaang ti manggatang. Sana war pasita. Pagsaritaan tanti presyo ti daga, tagatangan mo. Mabalit na kit kas ko ma, tapno may gatang kumutla dagos. Sige, no cash, nalaglaka ti presyo na, Manong. No kayat mo mo ti installment, nangin na basit ti pagbayad ko. Anya? Ay, kasti kayat ko. Tapno may gatang ko dagos. Okay. Umay ka nga ron. Mapantay ije silit. Ije ti pagsaritaan ta, Manong. Kan, ang pinirmata iti kasuratan. Manang pasita, agbayad man na ni ti matrikula di anak ko. Iso nga umayak man na nagsingir. Anya? No nakabayad ako. Nabayad ak aminan. Abay, di ka aglis-lis tayo. Saan ayang aging gano Disyembre ti panagbayad mo iti 2,000 iti binulan, Manang? Adamot tayo in advance ko kan kaidi. Sana ya. Nabayadak amin naging ga iti December. Apay ngay akasta, Manang. Awan saritaan ta akasta. Ay, no kas nga reklamo ka. Sige, sublimon ti daga ngayon la akong kanya. Ngam, bayada mo't amin ang nagasgastos ko. Tanay, dakkalan ti nagastos ko iti dayjay daga. Ay na. Ay, nanang, nabayagan day tang uyok yu Pinsamot tumalab dagitay agas yon. Ay, pagkatakmat nga minun. Umadan ni siguro na ati apit ko. Mapantayo lang di ospitalan. Ay, saanan. Agimbagak tulatan no, agimbagak. Di kayo mangarod agimbag, nanang. Sungay pa confine kayo man langin. Ay, gastos lang ita. Basta ospital kayo. Ay, apo, nalakaya ti mapabasol no, dadaka sa mapasamak kada kayo. Ang mga no ibagada pa ya, binaybayan kayo. So, mapantayo di ospital. Iawit akon. Diyak kayatan dito ospital. Nanganusan nyo pa ilaang ti agtali na dito ospital. Naimbag dito naka-dextrose kayo. No, iji balay, awan dextrose iji. Nakapsot akon. Matayak matlangan. Saan pa'y nanang? Di kay pa'y matmatay, tani. Ado pa'y tijak nalpas. Masapol nga ilakad ko pa'y dagijay apapele sa pirmaan nyo. Ay, ato yung tiyagas ni nanang. Ay, masaya tadakan. Ay, sige, pag tumaramton ni nanang, tarumarak. Inak ituloy ta ilaklakad ko apapele sa pirmaan ni nanang. Tay takat yung uno-unon. Imbis ati sa lunod ni nanang. Ay, sus, importante da ito'y lakay. Narigrigat nga ilakad tayo dyan, no awanan ni nanang agpirma. Nuan niya launay at iti. Hindi ka nagsaupay.
nalawa ti daga ni nanang ang mapanawan na. Rumbeng la asyak ti mang ipatawidan na iti dayjay. Tasyak mo ti mang papaagas ken kuana. Oh, naila kay. Ay, nasaya tadakan. Ang sungsung-abo ni nanang. Ipatansa talaga. Ay, aguray. Iruar ko na gito eh. Iruar ko na gito papeles. Nanang. Apo. Lakay, tulungan lang. Ikamam to'y tamark aginatang ko. Tapad tamark kag ni nanang sakbay amatay. Ano ka din dito kararamidan, pasita? Yes. Adada. Hala, timay sapay aramay mo nanang. Tayta. Nang. Nanang! Nang? Nanang! Ala. Nang. Ay, apo, na yung paglakit din ta naabutak pa'y tibiyag ni nanang. Nakabayan ni nanang ang kagitapay natin pagpagamat! Ay, Owen. Nanang. Ay, napo. Nasakit ti pupusay mo, nanang. Anyang arod nga eh. No, agpatinggala dito yan tibiyag mo. Ay, na, awan mabalin may, nanang. Sige, katipayaw. Ana? Nakasarita ko ni Manong Mario. May papaniti da ito eh. Tuan ababoy, ti na party. Kat pagbibingayan tayo ati na igatang iti baboy. Kan agparti tayo tupa intong tabon. Manang, Di yun namaan ti maurur nga abuloy Tapagbayad ko dayjay iti na utang ko pinagpapaagas ko idi ken ni nanang. wala, manang. Sana problema dayta. Kenwen gayam. Siyak tinang ipatawidan ni nanang iti nabatbati adagana. Oh. Tapno di yumot ko na. Oh, ato iti kasuratan. Oh, basaem ana. Tapno awan ti may bagbagam. Impabasak mo ten kini Manong Mario dayta. Lakay, kitaham ka di dayto. Apay tabarokong mo. Apay ngay. At na arikap ko abukal. Ay na, nasakit no igamak. Anya, ay sus. Anya dayta ngay. Ay, intag pa doktor. Tapno maamuan ta, no nya dayta. Ay, lakay, kanayo na ka maulaw. Awan ganas ko amang mangal. Kimutong ka pa yun Kun di makit pa yung tilangam. Ala. Agrobot ka. Taintag pa doktor. Ay, nalakay. Apay ngay anada. Nagitigas to ya sakit. Jabay kayat ti batay. Nasaan ka ba yung matay? Magasan ka ba Basta surutan amin ngayong bagat ti doktor. Uray, tadamot kwartata. Pagpaagas mo. Wanangam kas na jakpat dyan nga. The breast cancer ko lakay. Sigun ti doktor kung saan pa yan nakaraw. Magasan pa ka no. Basta tong paalam amin ngayong bagat ti doktor. Wala kay. Uray maibos amin na kwarta talakay. Basta maagasan nak. Jagpay kayat ti matay. Di ka pa yung nakarumpot bakit? Kung schedule ti pa nag-chemo ita, sana ya? May ibusan ti kwarta talakay. Ha? Isardeng kun san ti agpagas. Awan kartatan. At dapay. Usa rin ta pagpagas mo na dyan. May ibusan lagay. Awan kanantan. No ibusan ta da itchay. Ay na, mairemedyo ti kwarta. Dahil takit ti salunat mo, ti kapat ka na panunutan, tapno aging bagka. Abay ngaya kastoy di mapaspasamag kanyak lagay. Abay ngaya tsak lang amin nagimbang. Sige, grupot ka kiting. Tama pa sa hospital. Manang pasita? Si kamag gayam, ana. Wen, manang. Kumusta kan? Kastoy ading ko nakapsutak lata. Ay na, grabe mo itong tikimot to nga, manang. Awan nga rod. Awanan kwarta pagpagas ko ading. Naibusan ti urnong mi. Nailakok pa yan dagiti dagdagang.
Namja mo laging bagan. Ha? Ay naku, kasyan na kumating ko. Ay tulugan dak, tapno aging bagak pa. Wen, di ka matanagan. Nagsaritaan min ka ni Manong ti maipapaniti dayta. Amo mi akasapulam ti tulong mi ita. Isu asidadaan kami at tumulong kan ka. Gihaban na kading ko. Kat pagkawanan da ko ma. Nagbalinak ngamin nga gumakap sa tiyo. Hininot matlaan na ibos. Kapuwede pa nagpapaagas ko. Namiris kunti bindot ko ading. Iso pagawanan da ko ma. Ala, di mon panunutan dayta manang. Agpaimbag ka kindi. Uwan, ikarigatag ti agimbag. Tapdo basol nita, tinagbasulak ka na kayo, edi kamsat taning ko. Saan anasaya at ti pagbanagan ti biyag mo no naagong ka iti padam at tao? Isu ano di mo kaya ti makarma, agsingsingpad ka. Bueno gagayam, di tan tinagibusan ti pakasalitaan, di ti drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Pagngal daw, kada tayo amin. Itagon daway, sagutan da kayo iti sabalimanan, apakasaritaan, dito itarama tayo. Biyak, di tao. Ayan ni Tatang Nanang. Agay silid. Agid-id na. Nasakit ka no tisikat na. Kastaya. Adain sangpet ko ka na. Linuto di asawak. Ay, linabasan naklataman dito ayan tiri daw. Para laang manangkin ni munding di makan ngawit na. Bay aklatan, jak panunutan ang tapnawan ti pagsakitan tinakam ko. Ay na, napsuga ka. Kasta ha? Pangan kayo iti daw. Tapno na piksa kayo lata. Kat agpaut ti panagbiagyaw. Awan, Marshal. Ang ganda yung pagbantay lutuan na kiti paborito ka taraon. Italang manan, anak kalagip ka, anak kaw. Una, tapat-pat ganda ka nga ron, Tatang. Uray ti asawa. Kasta unay ti panangipatag na kada kayo. Pwede mo ikuyog ngay. At araramidan na, Tatang. Ninanagayaw, hindi kami tikanin na. Ha? Napsog ka naman. May na, Tatang. Aguyag diya po kayo. Ipatsik ang kukumang mawan mo't kwartak. Anya, ay sus, di upay bayan tuyak na. Masapo lang may padoktor at agos. Awan mo't nga ron kwarta nga ramatan mi, Tatang. Malam di walid ko di tadruwer di lamisaan. Taikang kahit di kwartaan ako. Ha? Ay na, pagyaman ak, Tatang. Thank you, Ay na, sabay ko matagbiag kayo pa itinapaot. Tanakasaysaya at kayo nga ama. Nanang, kita nyo dagit ipakpakan nyo ka ni Tatang, ha? Bantayan nyo titaron, ha? Di unay pagsitsida ni Tikarni. Natang, kan protas di ipakan nyo. Uwan, kasta talaga dararamidag, Marshal. Ipagaya, ano diyo kabalan at aripat tuay. Tada kami ti mga sikasaw. Nawaya kayo apumanaw, no ka? Alay, napigsaak pa, Marshal. Masikasok pa'y madyamayaw. Una, taday dinanang mi. Una, taday dinanang mi. Pat-pat gan na unay ti ama mi. Hangam daksang gasat. Tanatay mo't kami na dagos.
Marshal, Nagdigusan ni tatang? saan pa'y? Madama pa'y lati panangidadang ko iti pagdigos na. Sige, tasya akong timang padigos. Padigusan, sakbaya pumanawa. Ayan ni tatang, nanang. Agdigdigos, pagpadigosan ni ading mo, Marshal. Anya, apay nga damanin da dyan, Marcel, ito'y. Ha? Agpakalaing man na mga asikaso ko ni tatang. Paiman. Ay sus, ay agapa naman ngatan. Ay na, delikado. Apay akundi asikaso ka kini tatang, Marcel. Ne, dakas aya manong nilo. Amata nga ron di asikaswag. Ay, nati kay man nagsinumpatay na nakaw. Ay, agtal na ka man, Marcel. At ka sa pulang kini tatang ko naman. Iso akundi asikaso ka man ay. Tanangan mo ti pa nagsasaw. Kudang mula sino ka nakatanukan nga agsasaw, manong. Saan aga po, tayo inauna ka ngam siya. Kat pagsasawan naklatan. Kit pagnuman dyan eh. Agin sisingpit ka kini tatang. Tadda kayat mo kan ko na. Noramid mo, di mo ipulagit kanya. Ay, naunay kayon, aya. Gusto na itan. Di kaya gapa. Kahit inalam man namin na pensyon ni tatang. Sa anak arupat kwarta. Inikakla iti pagpatsik up di anak na Melo. Makita, awan man nga rin din ha. Inibos mo manan tayo pensyon ni tatang. Eh, saan? At dapay na batay. Nan, ikandak man mag-arod. Pangusara milaw. Ako ha. Awan bagas may. Awan ka nang dagiti apo ko yo. Sige, tamang tadang iti katang mo iti bagas. Agyaman ang tatang ha. Ala, umay kayo. Tahintay at painit ti Jarubayan. Alalayan kayo, tatang. Nagawid ang dagiti anak mo, Mondeng. Wen, Roseng. Inibus naman ng tipensyon mo. Eh, dapay na batay. Masyanak mga min kadagiti nga anak ko. Awan trabaho na. Pulak-pulda mga min idagis eskwela da. Iswasan da nakaturbos iti panagadal da. Adumot ti tati mabalinda pagtrabahuan nga oray sanda nakaadal. Mabalinda matiyag construction no talaga kayat natagtrabaho. Ay, Namnamaan da nga minti pensyon mo, Mondeng. Kasla isudan tagpin-pensyon tatunggal maalam ti pensyon mo. Umay da matadagos ti balay. Allah, pasensya ang latay dan. Awawatin talatan ta kasinamag. Basta mangibati kay ti para iti agas mo. Kan vitaminam. Wan, anda, di ka matanagan, Roseng. Nooman arami dumita maray. Mapan kay di balay da tatang. Oh, apay, anyat ko kichay. Kasi kaswag. Ilutuwa miti ka rin na. Itimpla miti gatas kanta dumapay. Apay, saan na nakabalan ni nanang tagluto iti kanan na? Bayam ni nanang. Dakdakil mo't lang ti karbangan tayo ang mga sikaso ka ni tatang. Taama mi na jay. Yung ni nanang. Syuman na kamlaan. Unangam, nagkasardamat. Asawa Basta na lang. sikati mapan ijay ta sikaswam ni tatang. Tanay. Dandani man ang ti pensyon na. Amangan nuunan da tatikapsat ka. Kunti asawa na. Marshal, Alan. Agrupot kan. Tamapan kan. sige nga Rod. Lola, nangagkaw ti imbaga ni tatang. Iso nga umay ni nanang dito'y numadamdama. Roy, apaw. Saan nakaakay kayat ni tatang ko? Ala, baybayam ni tatang mo, apok. Di mo ikan kano dagiti ibagbagana. Saan mo akaguran ni tatang ko? Nga uray kas jeti ibagbagana, Lola? Saan? Nala, umay ka man kiti da isuro nakmanan nga ag-cellphone, apok. Agdengag tamanan iti drama ijay YouTube. Tamangan no adamanan baro nga upload ni Manang Bianang. Nadik kayon nga agdengdengag ti drama ni Manang Bianang Lola. Un nga Rod, naitamad la di libangan min kani lolo, apok. Nanang. Manang!
nga nakaabay iti ulwanan ni tatang. Ay kwa, ang dangdangag ni tatang yu iti drama, milaw. Unay kayo matay. Ikatin nyo dito ulwanan na. Ay, dapat malala ito eh. Nay! Ay! Apay ngay nitip mo nga, Milo. Napiksa ti radiation ti cellphone. Makapasakit ti kasta. Ako na'y mangag na tayo. Nanang, di iya sidag ti cellphone ka ni tatang tamatay. Ay... Ala, hingkay jayay. Tapatigusag ni tatang. Ang tigo sa kaon, pinatigos lang ni Maray. Ha? No kasta, imay dayjay nga ipagaw? Uwan, at dapat di kusina at aglulutaw. Ay, sana mabalay. Pagpakalaing na kita nga, may kundiloto nito. Ay, pagawitin nyo. Pangay. Sana daw may ngaron maumiliw di ipagmaw. Saan na mabaling? Tadi yung lamaw, di pampanunutin na kita tataw. At na kaya na kita. Iso akong ditulong na kada kayo. Nat, tasyak di mo pa nagluto. Umanaw ka maray. Tanipakit ko, di mo may agluto nito eh. Ha? Sip-sip kayo kay di ang agasawa. Ay, kwa. Ay, di ka nagsaw. Basta pumanaw kan. Na ituloy ko, di agluto. Alan, darasin! Uwan, bayaw. Dagito itipakan nyo kay ni tatang. Prutas. Sana baling at bisin kayo. Basta saan kay ni tatang. Ha? Pakanin nyo iti nasustansya. Tapno agpaot pa itibiyag na. No, nabannog kayo ng mga sasikasaw kay ni tatang. Ipagayo lang ha. Tasublatan na kayo. Itulod kayo, medyo balay tayo anak yaw, nanang. At damit tayo anak yaw, iti mo ng asawa yaw. Sana ya. Mapalin nyo, di mapanagnay di jay. Ha? O niya, ayat yung tayo gawin di jay. Okay lang kada kami. Da kami, di mga sikasaw kani tatang. Da amami kat nga raw. Kabagalak pa'y mo't nga si kasun ti amayaw. Isojak panawan. Nay, apa nga itaguyak kayo tatang? Ay, ang sumron sa mantiang kit ko. Nanang! Nanang! Apay Marshal! Ano yung pakpakan nyo ka ni tatang kaya? Kaya't yung samang nga minamatayan ni tatang. Ha? Ano yung pakan nyo ko na? Nagpagatang kami ni ti ice cream mitay. Ta makapangpangang kanaw. Ay na, makita yun. Amuyo ang maiparit kan kuha na tikasta. Nga pinakan mo tikasta. Eh, Di mo umtan ni nanang maunabasol ko. Pinilit ko ngamin. Di na ko may katangan ng ginungtak na makapangpanganak iti ice cream. Uri ka sa ti panang pilit ni tatang kada kaya. No amuyo apare. Diyo ikatangan. Nawatan nyo, nanang? Wan Marshal. Yamat tikasta. Nagsakit ni tatang kat mo ospital. Gastos ba na? Ay mala saanan ang maulit. Rumpang lang. Tani, dakkel ti may tultulong ni tatang kada tayo. No di yung mataripato ang naimbag ti amamay. Nasaysayat lang pumanaw kayo. Aniya? Agawid kayo ni ti balay ti anak yun. Tandamot anak yun. Di na kami ti mga sikaso iti amamay. Ay, nadinak po ang panawan, Roseng. Nakakapsutan no panawan na. Hindi ka matanagan. Aginggat ka ba alak? Di kanto panawan. Taipat patag ka unay nga asawa. Oray na uyang dagit anak ko kan ka. Munding. Ipagpagapukan ka. Iso apal-palapsaklat tandang iti mangmangag ko kada kwada. Matitirik na ka. Kasla kaya ko di maturog. Ala ka titurong mulatan, Munding. Maturog ka laang. Tawam mo't aramidam. Akinana ka. Apay atunggal umayak dito'y balay kat nakaturog ni tatang. Diyak nga ron amo, Marshal. Maturog lat kukuan na. Ay, andan sa amin pa kanyo kuha na. Iso at turog na kanayo. Una, sinabidungan niyaw. Ha? Ayunay kamatan. Nagalas matipang ipagpagarupan nyo kanya kaon. Saan ko mamadagasta? Sangitan niyo ay. May suwan kayo? Ipantayo lang nga ni hospital tamayaw. Ay, gastos man na
Ano na dyan? Ang tawag iti silit ni tatang ti kanap mo. Hindi kitaan, Marshal! Linibasan nakmatan. Munday! Nakamindaw, dagnard dito eh. Malayangan mo ngayon manong milaw. Nakamindaw dito eh. Imbaga ni tatang dayta. Ayak ka lang ka, Marshal. Siyak, tinaw na. Iswa siyak, timang tawid dito eh. Layon dagiti tawid yaw, Marshal. Milaw, di yun almanan ti balay. Urayan niyo matayak, sayon to almanan. Ay, basta. Ukwak na ito yung balay. Pumanaw kayo, Lola? Wen, agawid ako ni di balay ti anak ko, apo. Kasad nun nga ito'y balayo. Ilako kon, saan nga mo ni tatang mo? Iso nga agawaam, tulungan na naging pakit na pumanawak dito yan, wen. Wen, Lola? Nagpensyon kayo, nana. Mantad kayo man iti kwarta. Ada karbangan may iti pensyon tayo di tatang. Ay, Di ko na yo, may tarayan da kami. Inla ko yung lang arudon ti balay. Himot yo pa iti pensyon tayo di tatang. ay, sumrak kayo adwa diti balay, ta diti unag ti pagsaritaan tayo. Ay, sanay. Dito yun, nanang. Ala, mangtad kayo iti kwarta. Tamo ka naawat yun ti pensyon. Marshal, Milo, kagudwala ang di maalala ka pensyon. Saan na nakasitisigod adakal? Uray pay. Mangtad kayo iti bingay may. Taamami ti aking pensyon iti dayta. Dakdakal ti karbangak tasawak day di amayaw. Ingkasarnak ni tatangyaw. Ha? Nagdadakkalan kayo akarnay. Ngumday talagnam na may mo yung aramidan. Day talag daw dawat mo yaw. Agtrabaho kayo. Agruam kayo matan. Ha? Ala, pumanaw kayo. Tanod di kay pala pumanaw mga yabak iti pulis amang tilew kada kayo. Mabalin kayo ngay darong mitikas kang aramidan yaw. Sinalbag kayo. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyak. Ti tao. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Ara, sabong, para ken ka. Sa anak pa'y laan na tay. Sagsagutan na kon iti sabong. Sana nga. Diyak ka sa pulan day taas sabong. Ijay sementeryo ti pangipanam iti day taas sabong. Kababain ti kastangar aramidem ara. Anyala ang ti sawan ni Loreto iti kasti nga inaramid mo. Uray met asino a babae adi adal akas kanyak ananang. Imposible adi agpungtot iti kasti a klase ti lalaki. No di mo kayat ni Loreto, kasaritam itinasayaat. Sana kastabas bastusam kit din di tao, Ara. Mangibabain kay ti kastang aramid mo. Oh, gisikan ti makiasawa kan kuanan no kayat mo manang milita. Ha? Guston, ikateman ti kastang ukalim. Natangsit ka sumungsungbat, Ara. Saan anasaya at ti kastang ukalim? Makapasurun kayo mat ngamin. Isakit sila unay day di nga agtataho. Di adala, nga may salang agtataho ti pakiasawaak, yaks, never. Ara! Taho. Ay, ayaba man ni Loreto, tagumatang ta ititaho ala ko na, Ara. Makapangpanganak kat. Sikan ati mga yabno kayat mo, yak, makabakbak kwarak no siya. Makapadurman lang arudin jay lako na. Pati jay aglaklako, kadiri, yak. No di mo kayat saan lang. Di kan sumanao di ta, Ara. Anya ka kadi. Loreto! Tahuman ditoy! Naimbag man, ta di mo pa'y malagip dagawin ijay lugar yu, Loreto. Na-enjoy mon samat ng tinagbakasyon dito yung lugar mi. Di nakpay ngawin palubusan ti uliteg ko. Tawan ti kadwana.
No, sumangpet ti anak nang aggapo iya abroad. Sakto ka no agawi di ti lugar mi, Melita. Ah, kasta ka di? Ay, well, ada ka din ni ading mo? Ay, ada. Nagpupok iti silid na. Di matlarong marday dyan no ayabak. Kasta ka di? Pakitid mong tumalaking kwanan da ito, Melita. Ni, nabalkot mata regalo. Loreto, panagkunak. Sabda nga mo na pagdadatunan di kabsat ko. Kababain ngamin unay kan. Bastusan na ka ngamin unay yan. Okay lang, Melita. Amok ang mawatan nagtumot lang ni Ara. Amang ano italang da jay. Masursuro nagtumot la siguro nga ayaten. Ay, da kamin ti mababain. Gapuiter aramidan ni Ara. Pasensya amla kuman ti kabsat ko, ha? Wen, awan problema iti dayta. Basta pakidanon la kuman kinkwana nga ayataklat ta. Mauray kas jay ti kinasuplada na, ha? Nagluko kan, Ara? Apay nga ngayon lang mo ti regalo ni Loreto kan ka. Ibasurak tupay. Di ka man nagkasta-kasta. Nagrigrigatan na lakit di ginatang daytoy. Tano jak agbidot. Tangingina na magic pillow daytoy. Ay na, jak pagtatakkunan ti regalo ti may isang agtataho manang. Sikan ati mangidulin iti day tano kayat mo. Agayat launay ni Loreto kan ka. Kasta ti kunana kanyak. Di mo man sang kaulit nga ibaga day ta, manang Melita. Masurunak, madadaan lang ang taldaw ko. Adda ni Loreto, sarungkaran nakakanaw, sangwam ka day. Saan? Anya ko maaga po asangwak nga. Jak pagan ano nanang. Uray, tadamot ni manang Melita ang kasarsarita na. Ara, amom, dayawak man ti kinasingpet ni Loreto, anak ko. Nadayaw abaro, nagagut, ken madlaw anatak ng alalaki. Ni manang lako mga minan ti Arman na, saan kat asyak. Feeling mat ngamin day ta alalaki, nagadong Arman na, syak pay laang. Ha? Amo na kumamit ang ibagay ti kinatao na iti Arman na. Tay pada na kuma-avendor laang, saan kat asyak anakaturpos iti koleyo. Nalabos day ta aki naman nagtagibasit mo, Ara. Pudno anakadal ka. Ngamsaan ka mat aboard passer. Kasano ang makatrabaho ka? Wen ka di! Di kay madanagan. Agtake tumanan iti board exam. Patyak ang makapasa akton nanang. Ala, sumrat ka mani. Pasensya ka na. Tanailit lang ti silad nga ababanga. Okay lang. Sa anak mat anarati, Ara. Kasta? Agmay-may saka lang dito'y dagos mo. Wen mani? Kasta ka rin. Ara, I love you. Ara, Mani, amangan numailaw anta. anya ko ma. Ikasar ka man. Di ka baybayan, Ara. I love you, Ara. I love you too, Mani. I love you. Andak mo nin, Ara. Ay na, namiss ka unay, Mani. May saal daw laan saan ta nagkita. Kailiw ka unay yan. Isurog niya yung mayak. Tamok akailan na una yan. Alang, irikap mo dahagos diri daw. Tamangan mo da makakita ka tata. Anya kumanod na makakita ka datan. Agpada tamat a single. Kwa. Amo matanda kita tao. Nalaing da agchismis no da makita ta. Tsak kaya ta chismisan da ta, Ara. Maturog ka kadidito'y dagos ko ita. Saan? Tada peramida ka jibalay. Ay, kunak no makaduha ka ita, Arabi. Di ka matanagan. Tayong nagasawa tan. San tanto nagsinsina? Agkoy-koyog tanto ka na yun. Sa bagay matkat di Amo, jak mailadawan ti kinaragsak ko. Ngamin, padak a professional tinagbalin anobyo. Kan, agbalin to nga asawa.
No kasano ti kinaragsak mo? Nakarkaro pa kanya, Kara. Ngamin, kasyan ka tinagbali ng nobyak. Di nakto nga tayo sukat iti sa bali. Apay kung mga aramidag ti kasta. Ay ayaten, Kara. Iso ajak marami ti bagbagam. Sumbata mo na, Manny, please. Oh, apay nga ta, di na sumbatan ti cellphone na. Nakaturong nga ta. Nabati na nga ta ti cellphone na. Wanuan niya. Out of coverage mo tan. Idayal ko manan. Awan na talaga. Naidapan ti cellphone na. Apay nga ta. Kuna na nga min ako yogan na ngagawid iti balay. Tanalpasan ti review mi. Apay nga tan. Talaga nga awanan. Hindi nakrep-replyan ni Manny. In-text ko pa ikan ko na ngagkita kami dito terminal ti boss. Ngamawan dito ay. Apay nga ta. Anya taramida. Ara! Ara! Yaman nak Manny. Kunakla no linipat na ko. Thank you. Pasensya ka na. Makumikumak namin. Tado ti dimtang nga sa ilim eh. Kasta ka di. Kasano? Agawid na kita. Sumurot ka di kanya. Sorry. Awan namin kaduan ni Mama ang mga sikaso kalagit isang ilim eh. Intong maminsan pala bigat ti awid na. Kasta ka di. Sumarunok tulangin, okay? Amom nga ti pang surutam kanya. Nalakalang day tara. Nalakatag sabong. Basta itid mo kanyak ta address mo ha. Tamapanak to no makaawid dagiti isang ilim eh. Okay? O sige. Umawag kan to ha. Well, Ara. Promise. I love you. I love you to. Purayak ti umay mo iti lugar mi ha. Tayam amo ka kadagiti dadakkel ko kanti kapsat ko. Nukas na. Kanayon lata dito balay dayjay nga agtataho. Nga oray idi awanak, nanang. Wen taam mo mat asukin na ni manang mo itilako na at ako. Isuda ati kanayon nga agsarsarita. Tiket di ko nana, siyak tigagara na. Gamalas na, tadan ay ayatak. Anyat kayat mo asawan. At dan nobyo. Wala nang, padak matla professional. Anya. O sige nanang, tain nakagload, at daawagak. Ha? Sika? Apay, anyat gagaram? Kuha. Agpasyarak ko maara. Sorry, nga makiasawa akong iti mabiit. Addan nobyo, Loreto. Iso asar dengan nakon. Mabalin? Oh, Loreto! Sumrag ka! Umay ka! Thank you, Melita. Ala, panawan na kamin ka ni Loreto diti sala sa ara. Adda na pataga pagsaritaan mi. Ara, anyat mapaspasamakan ka. Itay pa'y laparbangon abakwar ka abakwar. Apa yan? Masikugak nanang. Agduan ambulan tin inawag. Anya? Masikog ka? Nakaalaam iti sikog mo. Ni Manny, professional matlakas kanyak nanang. Namamok ikay syudad. Kat, ayan na nga rutan. Inawagamon, imbagam ti kasasad mo. In-text ko, awan sungpat na.
Anya, kasano nga rod itaan? Mapantay di syudad, tainta sa pulan ti bagbagam anopium. Kuanan, diyak ka muna sa din ay syudad ti balayda. Diyak pa'y katamo no balayda, wano agab-abang dalaang. Anya, ay sus, kasano nga rod daytan, anak ko? Ne, addan sa Jacobsat mo nagkapoy jay ili. Kadwa namat ni Loreto adimtang nanang. Nagkapuanda nga ta. Apay anag kuyog da. Nanang, aday pudnong mi ni Loreto. Loreto, si kanti mangiba ka. Nana. Agayan ayat kaming kinimilita. Ha, Uwe, nanang. Nabayagan nga da nagkinaawatan mi. Inlimod mi laang gada kayo ti relasyon mi. Ang saan kami pa lang agkasarita. Ngamin, lepasan kanupay ni Loreto ti may sa semestre iti kolehiyo. Adi na nailepas. Apa man na makagraduar, isuntun ti panagkasarmi. ha, lukas ta. Nagadal ka idi iti kolehiyo, baro. Uwan, Nana. Ngamjak na ilipas, nagsakit idi ti inak. Iso ang nagurnungak iti pagtuloy kong agadal. May salaang mitkit di asimistren, Kat apaman ang makagraduarak, ikasar kuntun tanakyo, Nana. Nakapasngay kan ara. Nga maging gayta. Di pa'y nagpakpakita apulos ti nobyom. Makumigom nga min manang. Di na lamay sa parang ti may sangal daw pa ng sarungkar na kada kayo iti anak mo. May tumit lang ang dayjay manang. Ay kat, sapay la ko mga rod, ara. Happy graduation, honey! Agyaman ak milita, ni sikat may isang inspirasyon ko. Isa nakaturpusak. Ay, eten ka. Ay, ayatan ka mat, honey. Dawatin tayo ti Diyos. Asapay la kuma. Tama ipasak ti board exam. Kat maadaan na kadagos iti trabaho. Well, Loreto, kan amo ka kabailam dayta. Makapasakan to, honey. Apay ngagsangsangit ka, ara. Anyat mapaspasamakan ka. Nanang, diyak manin nakapasa iti board exam. Anya, Awanin tinamnama. Maudin da ang chance ko nga exam para iti board. Ngamtsak matlat na ipasa. Kasano pa itan, nanang. anyan anak ko. Ala, talaga siguro asaan mo agasat. Sana bale, tamakasapol kan tupay mo't siguro iti trabaho. Nga oray saan ka aboard passer. Ti may sapay apagsangitag. Ti ama ti anak ko. Linipat na ko. Diyak amo ti pang sapulakan ko anay jay syudad, nanang. Kasano kami paitan, nanang. Ala, agrobot ka, tainta sa pulan tinopium. Kuyugan ka, anak ko. Sige man nga rod, nanang. Dito'y idit ayo yang mikinimani, nanang. Ngamdyak ka muna sa dino abanda ti balayda dito. Agdamag ta kadagiti tattao dito, anak ko. Di aglaklako iti barbecue. Agdamag taken ko na. Wan, nanang. Excuse me, kabsat.
Mabalinti agdamag. Ha? Anya dayjay, kabsat? Amamuyo ka di daytoy atao. Daytoy tiladawan na. Mani